Lakbay Katoliko may adlaw. Ayaw gin mog pabunyag sa Seventh Day Adventist kay ngano kung mudawat mo sa ilang bunyag no magkalilisang kayo. Lahi ra gid ni sa simbahang Katoliko kay bunyagan ka pagkanindot kayo. Ngano man kalipay ang imong madawat kay ngano man langit ang imong kapaingnan. Bukod sa naa ka sa tinuod nga simbahan, nakadawat pa jud kag tinuod nga bunyag pero kani sa badista no. Kung mabunyagan ka, makalilisang kayo. Tanawa ra gud ning gipahayag sa ilahang magwawali. O diya atong tanawon ha. Nga nay pila ka libo kunong nabunyagan sila pag humagdawat makalilisang jud kuno kay bunyag sa badistag. Wa mo ma. Hadlok kayo hadlok tanawa. Suunan 180,335 mass baptism in SDA Church, Papua New Guinea mga kaigsuunan. Grabe, dili basta-basta makalilisang mga kaigsuunan ang midawat sa santos nga bautismo. Natanawa. Mo nang agi mo pabunyag kay ngano. Pastilahan makalilisang. Grabe, dili basta-basta makalilisang mga kaigsuunan ang midawat sa santos nga bautismo. Usa kay naa da nganong makalilisang man. Laglag day mo impierno ani kay makalilisang man. Patang paita. Grabe, dili basta-basta makalilisang mga kaigsuunan ang midawat sa santos nga bautismo.